Maayong bunta guys, ako si Editor kay Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magtudlo ko niyo lain technique pag trap sa kuan guys, sa fruit fly. Gawas nga naata atong kining Catcher Pro. Kini mo pang daplin raman tani. Nagi mga fruit flies guys nga makalusot sa inyong palihan labi na katong bay kay ang makuha ni guys. Sa kuno giking katurang fruit fly nga laki, sa ato pa ang bay may posibilidad gyapon magsisag laro sa tunga yung ampalayahan, pero kung maka-encounter sa laing fruit fly nga laki, sa ato pa makahatag sa kadaot yung palaya. Karon guys, magbuhat ta og pang trap sa fruit fly pero magamit gyapon ta atong natural insect attractant. Ako nang ipakita yung usang pag-process nya kini guys. Ato ani siyang akong explain mo gamit tag duha ka kuan plastic bottle. Ato ani siyang tanawan niya usang pag sa pagbuhat guys. Ato ni siyang buhatan og primero buhatan tanig bintana nga kini mabutang sa moto kibali buhatan to sa paon guys. Laki og bay mosulod dire nya ikaduha to ning butangan re og natural insect attractant nga igbutang nato dire. Igsulod sa bay malaki bag mabay. Mo kuan siya. Mo sa Tagalog pagkusa siyang lulubog dito. Basi kasi may may nilagay tayo dito na natural insect attractant. Sa Bisaya pa siya mismo mo ambak dito kay mukaon po sa kibalit mo inom sa atong katom ni butang molasses ug suka guys kay og tubig lang tay butang dire maghot patag kano sa siya mahagbong samantala atong kitong butangan og suka dig molasses atong ipakuluan ron mo sulod nga dire automatic siya mo salom dito kay humot-humot man tong suka sa tuba ato ning buhaton sa ato ning diskartean siya kaya ko warning ko kay uling diskarte nga masulod tani siya dire. Ato ni siyang abrihan dapit diri sa kuan. Kay diri man tama atong butang ani kuan, insect attract na ato ni siyang abrihan. Pag makasulod siya ang makapasulod ta sa atong kibali paon. Ito siya dako ng abri guys nga makapasulod ta atong paon kibali nga di po ta pwede mapaon ni dili daot ang palya kanang murag nakahinugom sa tay kung kuan mo guys, makabantay mo anang daot nga palya, labi na kanang hinog, laming bay kanang hinog nga palya guys. Muy lamang kita ipaon rin, kaya pa man ko hinog nga palya, kaya bagom ning palya nako, nangita na kong daot. Kini guys, mo po ni gidaot sa fruit fly na ang forma niya oh. Ato ning isilod siya dire, motong butangan to kita na para makapasulta dara. Igsulod na to dire. Atong gidok na ko bintana para makapasulta. Igsulod dire ato may isang tuhogon og kuan guys, tuhogon og nagandam po kog alambre. Kini pon ri ato aning buslotan siya daan pwede matag pwede initon tani para mabuslot ning plastic bottle ato siyang para mahangir siya kay dili tani siya tuhogon di palapos na kay dili tani siya tuhogon mahumol man sa kuan siya mismo mahumol sa atong natural insect attractant may nang mahangir siya kay makita pud sa fruit fly guys nga naa siya sa babaw kay ang tabangan sa fruit fly kato nang nadao tabangan nato nila tanaon lang nga kanamura na sing nahinog nga palya. Kung makabantay, tanawag yung makabantay mo anang kuan guys, makabantay mo anang palya nga hinog, pati daghan ng fruit fly magtabang, makita mo yung sa ang bubuhat ito ginanay, kana pong kuan, kanang plastic bottle nga puti, kaya nabay green, para sa Pepsi nga, Sprite nga green. Kini sa kuan siya guys, sa mato nga murag sa coke, mantini nga plastic bottle. Kaya natin o siya nga maklaro sa fruit fly ito nga hinog siya. Kini siya nga bintana, pwede na ito siya isira. Kini, kaya kini ato rin gibuhat para atong isulod tong kibali paon. Ato aning abrihan siya diri guys. Ang style pag abrihan ato pong banabalang nik abrihan to nga diri man atong paon tangan pa atong pakong kita inyo iklaro para makabaw sa pagbuhat. Pag abrihan ni guys ato ani sing abrihan pug para mas muna di ari na maaging fruit fly. Dire. Ato ani sing abrihan og pinakuan. Pinaiksuan na sa pagka kanang slasher sa kanang binangay. Itong abran sa pinana guys, ana. Makatulang ibis siya naman atong anang forma. Itulak. Sa mabutang patag bito pudig ato ning tangal tulo ba ka bintana. Kay dire maagi ana. Muni agi ang sa fruit fly guys kini. Kay katong ipaubos pagdagan gud. Sa ito pa, mausik na itong pang kini, butang huwalan tayo ni Kuandre Dragon. Huwad na ito, katong atong kibaling natural insect attractant. Dari ta mag-agi huwad sa bintana. Kini sa ito na abri hugama, itong itulak pag-ana. Itulak to pag-ana, para igsulod sa fruit fly dito. Igsulod sa fruit fly, musulod siya dito.
Timaho siya rin na isuka rin molasses, musalom siya dito. Nya pwede tuloon tani kabangag, pwede po tani kamog pila ako man tuloon kabangag guys, ako na pagporma guys oh. Ano ba na magtupong siya, ano ra pagporma guys. Pakita lang po yung kini, bugdaghan lagi fruit flies yung tuos palayan kay matinga mo nga ang bisag na amoy natural insect attract mo na amoy katong catcher pro ba og supernet matingaga pun mo nga daghan gapong fruit fly mag suroy-suroy yung tunga sa palayan matinga mo nga magapo yung mga fruit fly natural ay fruit fly guys ang mga bayi man na siya kay ang laki ray ma trap sa kuan kana mga kuan catcher pro di ba supernet yang bay ana guys di makuha sa ato pag maka-encounter na putog laing laki tong bay maka buhat na po siya ulod siyang og ginig-ikot yung pala ako ang gibuhat og tulo ka bintana guys mini agian sa putla sulod ngato ni siyang takloban pod og isa pod plastic bottle nga walay buslot atong anaon guys kay nigsulod sa fruit fly diha may posibilidad ba siya nga musaka sa ibabaw kay nagtuos siya nga dire siya makalusot siya dire di man siya kagawas dire kay o man ibuslot nga pag technique ani para dili siya magbulag ato ani ako ning gamitan electrical tape guys pwede man ta magpait electrical tape kay ato isulupin maglisod man ta nga nagkuan po og bagakay guys dara bagakay ako rang gibali bagakay ato arang isukod gisukod ana kung gibali na suksakto siya guys oh sukod siya ako ni gamit og electrical tape para di ta maglisod nga dili siya magbulag. Basta pagbaat ano guys pagpakita pero magdi mo magkamaon gid mo kini. Ato ta na ibutang sulod sa paliyahan kay katong magsuroy-suroy nga bay or malaki ba to magsuroy-suroy. Makuha to siya. Ano ora pagbutang sa kuan guys? Kining bagakay. Ato arang iana sa electrical tape para dali ra. Ato po siya tupungon. Hindi na to butang nga ani. Magbulag mo ni siya, di ta di kapakuan, dili ta ni nga kanang mag-steady sa pilit. Ana nang diskarte ani guys. Ako lang butang to bagakay para ang bagakay mura po yung kibali butang og brace niya. Buta to nga murag maana na guys makulang siya bagakay pwede na buta magdugang na pugputol ibutang dili sa likod kay para dili siya atong ano pa nga di sa matangtang pero kung butangan sa bagakay mapitlag electrical tape para dili siya pwede buta magsilupin pero maglisod tag silupin guys may maning bagakay kay murag muhawid gid siya kaya mapalit electrical tape pila ra man pag pila electrical tape may gagmay gid tag 10 pesos na 8 pesos o di na siya magbulag inigbutang ani siya electrical ato pud siyang ikuan nga maapil kung dili siya makuan dili siya matangtang nga to po nang i-plaster siya guys nga magbitay sa palihan nga pwede man tani kuan may puruhan mo kini siyang mahinog din tama ning kini mga ang lami ani butang ta guys kanang hinog nga palya pero wa mahinog nga palya sa kuan diri karon nangita lang kog daot nga hinog mag-anam ni siya kayilo mag-anam siya mag-anam mo kada kuan daot ani mag-anam ni siya kayilo di ma-attract na ang paliyang musulod kay yung pagkuan na makaikot na siya ani mataw tang gipiling tinaw nga plastic bottle atong istali pagkuan sa kuan atong at bangon tuwan gitong gamiton kay pwede tang nilis-ilisan di ta masigbuhat pa og plastic bottle kay hasol big like na plastic bottle perminti nga kuan mapangatong kanang mga yan ayo magbaryo mo kasi kini maura gani mo kanang adtong baryo makapalit na kung adong gitigom at bangon ninyo guys kay kilid ra po niyang ibutang atong kilid ra mag-ana yung forma magtulimbang may mo at bangon na to nyo king kani guys more pwede man taan yung mabuhat ra po kini pwede ra po tubig atong ibutang pero kung tubig atong ibutang re example kung tubig atong ibutang dire maghuwat po ta sa fruit fly nga kung mahagbong siya ito mamatay kay bagsig maglangoy-lango maglupa-lupa hindi magsamatay gid igor sa maglupa-lupa no problema to sa pagpatay may mo natay paon ra to nga kina kini itong paon duha tong paon ani kini ug katapong natural insect attractant nga molasses og suka kung buhat mag ako ipakita niyo pagbuhat pagprocess ron pakita gyud tulo ka bangag mo ni lutsan sa fruit fly diha pag kini bangaga nga atong purpose ani kay dire to agi ang paliyang atong paon ug ang katong natural insect attractant pag kuani guys pati siya magtuloy na ato ayan na guys ato sing anaon sa tapa ato ba ito ni atat bangon sa magtungod kini anaon
kini first din na sabot na to nga murag makuha na siya da kining malata siya matagat pwede mo tabutangan na putang lain na to muna itong style yung buhat wala guys ato rang baatan diri ato rang ito nga pagbaat dito ato rang naon sa nga mato ato rang purpose ani guys nga matunga ato po hikan di sa taybak god inig ka gabok magabok ng taybak guys malata kini pwede magtinuig ni siya di mo kay tuain magina atong higot dire ana mag-ani ra forma inig bitay guys ni guys oh makita po nyo ani basta daghan na yung fruit flies yung labi na kanang bayabasan guys pero pakita ko nyo nakin akong palihan na dyan po ni nagagamit gyapon ko aning kuan kini na pong ni sulod kini nagay ko tulo ka lang ako kibutang pero kini ikilid lagi sa palihan na hindi man di ta na ibutang sa tunga sa palihan kay mo na mga imbitar no fruit fly kung itunga tani kitaas kini siya makuhang baho ni 100 to 100 meters makuha pa niya kini siya mubo ra man siya kuang bahang makato lang ko ani nga manatay paon oh at bangga si pantay na yang kuan masih po pantay na yang bitay karon magbuhat ko kuan natural insect attractant atong ipaon diha dali kay natural insect attractant guys pwede kay wala mo kuan suka wala mo kini suka islo bitong bitaw kung wala mo molasses pwede mo kita gamit og kuan kining asukar ang tunga sa kilong asukar tunga po sa litrong molasses nga kini karon na kung kuan damat lang kini guys pang paon dagit na kibali magbuhat po ko kuan mo na akong suka kanang tinan lang kuan guys kay pinaghandaghan mo yung kuan tunga sa buhaton guys tunga sa baso nga molasses tunga po sa basong suka kung ibutang ni kong pabukalag buto din sa 10 to 15 minutes pero wa ko magturba mo kita usaha po to pag trabaho kini akong gikuan gid nga specify guys yung sa pagtrabaho mo ning molasses kahuruton na po guys mo po ka na lawat kay molasses tunga lang sa inani nga molasses tunga sa noodles anya mubutang po ko tunga po sa papahaw na sa mapuno tunga po sa nulos na suka puno ni sa tanan mo ni akong pabukalan og 10 to 15 minutes kini kita gid ron ako nang pakita siya pabukal 10 to 15 minutes amo ning time man ron kaya di lang ko ta magpag kanang kuan guys usa pagkuan sa nagi bang fruit fly kay unta nga labi nang daghan kay bayabas tong kilid sa garden bayabas or mga mansanitas kining labi ng lumboy guys kay lumboy grabe kay maka fruit fly ning lumboy daghan ka nang kuan labi na nagyo sa guys sa kanang dahan kayong lumboy yung palibot matinga mo nga lawas pa lang daan gitarahan na fruit fly kita mo ng lawas yung paliyang mura siya nabangag nga murag masunog kana murag matay di sa masubraan fruit fly magatira na hirabing fruit fly yung palihan sulod na mo gamit tag natay pang daplin kini bang pang tunga gini nga kuan guys style sa tunga ni butaw ato ni pabukalan og 10 to 15 minutes na bari kuan guys na bidre gitak adi halin na kalayo basta unsa ko rasa da bayro time ida tugin tayo masura sa da alas 11:18 sa to pa mo ato lang 18 minutes guys pwede bang 12 basta 10 to 15 minutes 15 minutes pita kata kay ato pa pasubran mahubas na po siya pero ang atong kanin no to sa atong balanse ni pagkuan pagtak ang pagbukal ha dili kana pagtak ang ihap lang tag 10 to 15 na pagbukal ta mag-ihap magsugod sa bukal mag-ihap na tag 10 igbukal na ta ani igbukal ta magsugod og ihap sa minuto niya nya makita rin bawat pagtrabaho ang pag sa paliat kuan pwede ito isilopin pero maglisto itong papel sa itong electrical tape karon guys nagsugod nagbukal magsugod na mag-ihap sa minutos guys so pasang pila ko sa oras na bro alas 11:22 alas 11:22 ato pa ato ning undangan siya alas 11:32 10 minutos ato ning ukay-ukay dito ning ukay mubuka mo awas siya guys kay paman ni murag latik na siya ba kay molasses man og suka tong isagol to gining kag dito ni kuan mo awas siya muna atong isulod atong kuan atong gibaling gibuhat nga plastic bottle nga duha ka buok isa atong ilam katong isa sa kuan guys murag iya tong
Magtuo mang fruit fly nga makalusot sa dito kana may bangag pero pag abot ni sa babaw another plastic bottle nga walay buslot. Di sa kalapos na inigkuan niya nga naibaho dito sa kining molasses o suka mo salom siya kay mo inom kay humot man yung suka sa lubi. Di kita pwede mo sagol di kang suka sa kuana kana mga silver swan suka sa lubi gyud. Bantay minuto bro. Mas kay 10 to 15 minutes ang pabukal ani. Kasi pag sugod sa bukal usa ta mag-ihap. Dili pag sugod sa tak-ang ihap na ta sa minuto. Ug wa moy molasses pwede man gid asukar ah. Pwede ra 1/4 na asukar, 1/4 po sa litrong suka inyong isagol kay 1:1 man ni siya. Isa ka kilong asukar nga katong brown haay gitong puti. Sa kilong asukar nga brown, isa po ka litrong kuan suka pero og magamit lang mo guys ibutang mo kay ay mo pagbuhat og daghan kay banao lang isa ka buhatan igo ikabsulos yung natural sa katang butang plastic bottle mo banao kini guys ang butangan ano kang makabok duha mutong nagbutang ako tunga sa baso tunga sa baso pong suka noodles ila ako rin tungaon sa duha ka akong gibuhat og hag paraan nakita naman to ninyo kini gasto kay butang taog wa mo ato electrical tape pwede rin mo diskarte mo silupin nga di po siya magbulag ang duha kay mukhang apo to siya hinoon may puruhal po nga mo kagawas hinoong fruit fly kini mahumot ni siya guys kay kuan man naman ni suka po sa tuhumot na kay sa kanagong kuan nga fruit fly mao ra po sa kinaiya sa mga buyog ay porma sa buyog gagmay lang siya kay di ta mangitag paagi ng manapa guys usagin ng dangan sa tong palaya bisan sa kamatis guys tatsal perte na di kanya madangan na kanang mga talong pero kamatis atsal palaya sos perte ginang mudangan guys di lang gyud sa ka atraka guys kining kuan labuyo kay di kinsa kagwanta kay ramo ko labuyo ni guys wa gyud daot bisag gamay kinsa poy mukan labuyo put mahalangan ang labuyo. Kini sulod niya tong kuan makita as makakuan magmaugtaw na butang tatong hinog nga palya guys para sa layo pa ang kay wa mag di manggod sa tas og baho ning nasul si attractant lahi atong kuan mga synthetic ato pa to Katsir Pro or kuan Supernet kini siya mabuo sa pero makita sa fruit fly nga naay daot nga palya nga hinog nagbitay makita man niya kay tin-aw man to atong plastic bottle nga butangan ay kay magbuhat tong mga grain giti maklaro po lang sulod og unsay atong gipaon. Kini sa Tagalog pa guys mo gibutang patibong guys sa kuan patibong sa fruit fly isa kong kaingon guys kining pagpali ako kining gi-estudyan usaon pag diskarte nga makuha taning mga dangan nga dili kay dakong gasto talog asukar tong gamiton guys may tatag 1/4 kilong asukar kita marakan nga suka og suka lagi pwede ra magitag mga ngayon anang mga may amigo tong nanggot sa panghatag ko iskalitro ganay og naagi tay kwarta ato lapong paliton kay di po dalim ba sa sakag lubig mahagbong pero usurte og wadi ikapalit mga ayaw tagaan pag di po tagaan ila po masuko kay sa po masuko ta kita pa ngayo kita masuko na mo gyud usahay guys nga di manghatag pero mahilak ti kagas uyo kay kapalit mahatagan ti ko ay hilak ang tamang tagaan suka tunga sa kung aras litro imong pangay suka guys mo hila kag balik isa ka litrong luha takaan ti kay kaya isa ka litrong luha imong giusig itong aras litrong suka imong pangayon di ka tagaan og waso kay kapalit ba joke ra na guys pero maagi nang kung natay kay paatol paliton kini po dali mo nanggot ba guys ako nagkagi mo pananggot sa unasos labi rag habog-habog nga lubi guys mag-ulan pagkapaita sa kon igabot babaw hapakom pagag hangin puting kusuga matagbaw ka kumbayot palwas lubi guys ay kanang pagpananggot tinura istorya pa sa uban sos ug di ka mahagbong sa gabi usog adto kas buntag mahagbong kay buntag hapon mo gi sakar lubi yara 11:27 okay pa after na mga guys 10 to 15 minutes kini guys pag matugpa pugod ang kuan ani matugpan ang fruit fly ani di nang isa mahitabo pang makagawas pa siya kay magklimpitin ang pakuan eh. Kay mo akong gigamit sa una pero wala ko toy paon nga kuan. Ug kamatis po yung garden guys. Kamatis po yung ipaon. Kay lisod man kayo magarden kamatis sa panan yung paliya. Kung atsal po yung ibutang sa paon dito tuhugon gyapon ninyo. Aka nang isang paon na boron guys ako man ang
Gagmay man ang apalya magtulok mo gituhog. Kung kamatis nyo po tong isulod ang kamatis tuhogon gihapon yung tie wire para nga makita gid sa fruit fly nga naay hinugtong kamatis kaon nga to. Ikabos sulod din lang naman humot-humot ng tubig sa ubos. Inom po kuwari ambak nila na patay na sila. Malumos mis lagi tinig ambak sa kuan guys. Labi na kay mula sa itong gamit ambak ani sa fruit fly. Adi nagit mahitabong makabalik paglupad guys. Pilit may ilang pakuan yun. Ito ni pabog-bog na. Ikaw matukhaan. Ito pabog-bog na. Mga 5 minutos. Sa ito isudid to. Kani pwede ito ni pang bitay-bitay. Itong tunga sa kalihan. Tama na ba ito? Kuha na. 32 na. Kuha na guys. Alas 32 guys. Okay. Tapos na pabog kuha. Sula. Guys, baho og guys. Pabog na sa mga 5 minutos parang bugna ni siya. Ay kamatong trabaho ni guys kining kaha humulan po tubig guys maabtan is kung misis murag nagyaw-yaw putog tunga sa oras ani kay magluto labi na magluto ng sudan gilutuan nagmulasis iyang kaha. Karon guys, mamutang ni paon sa kuan guys, tong gibuhat namong pang trap sa kuan at si katraktan sa among kuan. Nga, pilit ni kasi guys. Pilipitin na gamay pero atong ikaon tong gamita ko, wasig-wasig gamay pero basta butang ni siya diha. Automatic kini masalom ning kuan guys. Kining tapuhan lang po ning kuan kining mawasig daplin ro di kahuman.